Bali 50k worth sa titanium bolts ug repaint nga astang kanindot. Pau. Radya wa lagi. So karon pa dong miug Davao with Boss Netay. So samtang gabi mi kita pod mig mga amigo sa dalan. Nya karon nya hapit na mi na amaze gyud mi no kay pag-abot namo naka-plaster na gyud ang mga cover sa gawas. Quality jud kayog mga pintura ang ginagamit ni shifting colors. Sa mga gusto magpa-repaint PM lang ilang page. So aron malikayan day ang mga gasgas amo na lang itawd ang cover daan kay para dili maunsa samtang gabiyahe mi. So kay medyo taod-taod man ang pagtaod ani naabtan na lang mi og gabi kay hapon naman pod mi namasigi kanog tagom. So karon imbis pa uli na mi nakahapit naman noon mi dinhi kay Buspe. So mauto na budol na sadta kay gilistahan naman tag mga resipe, mga sangkap sa lamas. Awa para good mga guys kung sa kadaghan ng mga titanium bolts dinhi di basta-basta. So karon gay naka-decide naman ta nga patawran na to og bolts so ato nang ginaw si UV ug ato nang gi-plaster diha. Ang nakanindot sa titanium bolts kay pwede siya iagi sa proseso nga change color ug mao na ginatawag nga anodizing. So medyo naadyo kamahala ng mga bolts kay titanium man ang material ano. So after na mo na itong nadesisyonan nga color two-tone. So naa siya teal og naapoy violet sa tunga. Grabe di basta-basta hasta yung kutihaan ni sa pag-color. So kani palang pushpin nga bolt is nagkantidad na siya og 500 pesos. Unya time check 11:54 na unya wa pa ta na human kay esta pang daghana og butanganan. Hantod sa ni abot na lang ta og alauna sa kadlawon. Unya naga-decide na lang mi nga maghinay-hinay nagipos kay para tiwason na lang pagkaugma sa gabi. Umano kay tie-box lang atong baon kay wa man tay pampalit atong sa to itong mga nindot na ikot ba. So was out kay Boss P alas 2 napit na alas 3. So mao to guys pauli na gyud mig taagom. Ug finally nakaabot namin din ni Lanetay Works ug 4:21 AM. Unya nakauli sad kog balay ug 4:36 AM. So the next night kay of course tiwason man gyud nato ni kay esta pandaganag suok-suok kapilan man nato na diha sa may sulod ba kay para atsyop kayo. Unya ron nila silas pud gamay. Unya giapil po din nato dinhi sa may mga brake master dapit. Guman yun nato ni kay mag-stroll pata sa gabi. Aw mate ka asa pa man di ay. So mo to guys na uma na gyud ang atuang gamay nga modification.